Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Laumoy! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado, mga hitatsi! Himantayon tabian og chismosa. Labi na gyud tong mga kontrabida nga gaampo kung kanus ama COVID si Gwen Garcia ug sa tanang mga santilmo nga bisan layo pang eleksyon karon nagpa-fail na. Welcome sa tuang bag-ong tulumanon diri sa internet, ang The Not So Late Show. Ug ako'y inyong host karong gabiuna, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list nga mga silot sa mga di magpinitinsa karong Semana Santa. Top 10. Number 10. Sa mga himabay, mabayot ka inig-abot ni mog 80. Number 9, sa mga masinahon, tanan nimong kaila madato, ikaw ra ang maarang-arang. Number 8, sa mga bakakon,
matubuan ug matagtiki imong dila. Number 7, sa mga babaeng arte. Mapaangkan kag sikyo day. Number 6, sa mga tapulan. Danlakon ka nga way hinungdan. Number 5, sa mga chismosa. Mapaakan ra nag-uhipan ng imong ngabil day. Number 4, sa mga chancing. Maulitawang guwang ka forever and ever. Muna'y imong silot. Sa mga garbosa, marimati tanan imong mga alahas. Number 2, sa mga himantayon, maminyo kag Amerikanong tiguwang. O nga to ang number 1 sa top 10 list nga silot sa di magpinitensya karong Semana Santa, sa mga hakog. Mabuhi rakas kaluoy sa uban. Let's try to know Manny Pacquiao better. Nagbinugto nga 8th Division World Champion sa iyahang karir sa pagpamuksing. Fighter of the Decade sa kining BWAA, sa WBC and WBO. 3-time Ring Magazine and WAA Fighter of the Year in 2006, 2008, and 2009. Kining mga award ug pasidungog nga nadawat ni Manny Pacquiao, timailhan ni nga haom na gid siya mapresidente. Motuo mong sa di, kini iya gining gisulti. Sa wa pa hingpit nga nahimo ni siyang boksingero kuno, ang unang giambisyonan ni Manny Pacquiao kay mahimo siyang pari. Kay matud pa niya, libre ang pamahaw paniudto ug panihapon, unya wa na sad kuno siya huna-hunaong abangan, kay pari naman siya. Sa batang gamay pa pod ni Pacquiao, ang makubi kuno ani niya kay iyang kupya-kupyahon ang mga estilo ni Bruce Lee. Gani ang pirmi niyang ika-sparring ang punuan kuno nga saging dito sa ilahas Jinsan. Ug matud pang Pacquiao sa usa ka sports interview, ang nakanindot kuno kung tanom ang imong praktisan og sumbag kay di mo baws. Takto pod. Parehas ni sila ni Mike Rama. Niagi pod ni Manny Pacquiao anang panuroy ug pamaligyag itlog linungag dito sa ilahas Jinsan. Ang nakalahi lang ni Rama kay hangtod karon itlog gihapon ang gisaligan. Naa sa istorya nga sa nag-edad pa nig 13 anyos si Pacquiao, samtang naligo kuno nig dagat, nakakita daw ni siya og martilyong galutaw. Ug sa mga karaan pa, swerte biya kuno ni. Ambot lang aning mga tuo-tuo nato. Pero mulutaw mas gani ng barko nga mas dako pa na nga puthaw kaysa martilyo. Kita nasag ko. Wa malagi ta swerte ha. Kini taong pobre nga manimpad sa dagkong syudad, buhaton tanan para lang nga makakaon. Og sa habig ni Manny Pacquiao, wa pud ni siya nagkuwang sa daghan ba kayong kapait nga iyang nasudlan samtang didto siya sa Manila. Nahimo ni siyang kargador, napahinante, dispatcher, tigugas og plato, og diryot pa ni pakaslig bayot. Tanan nga bugat nga trabaho ni agi taw ni Manny Pacquiao para lang nga makakaon. Di lalim iyang kahimtang sa una. Kung si Manny Villar nakalangoy sa dagat nga basura, pero tubag ni Buboy Fernandez silang duha ni Manny Pacquiao, kadungan gid sila langoy gikan Jinsan padung Manila. Hambog nga way hinungdan ba? Kana kung atong tuhuan. Og didto sa Manila na nila na ila-ila ni Pacquiao kining nganlag Ben Delgado. Labing unang boxing trainer ni Manny nga taga Sampaloc, Manila. Matud pang Manny Pacquiao, pabantayon usa kuno siya sa tindahan, ay pa siya kulatahon ini kahapon. Kay praktisan siya bukbok dito sa gym kada hapon. Kay ngano man, kada rimit niya magkuwang man kuno pirmi ang sukli. Laktod pagkasulti, nagsugod ang boxing career ni Pacman tungod ma-short siya pirmi sa halin. Ang pinakaunang higayon nga nakasuway og pilde si Manny
kay pag 1996. Iyang kontra kay Nganlag Rustico Torrecampo. Unya, tikas pagid kuno tong pagkapildiha kay gitagaan siya gloves nga murag barbell kabugata. Mura to'y away ni Manny Pacquiao nga abot kunos kuto-kuto ang black eye niya. Now, kung nakahinumdum pa mo human sa away ni Pacquiao versus Brandon Rios way back in 2013, ni pakanaog og mando ang BIR, Bureau of Internal Revenue, at the time, ug usa ka freeze order sa tanang mga bank account ug tanang mga properties ni Pacquiao. Ubos sa katarungan nga pakyas ang boksidor sa pagbayad sa giingong 3.3 billion pesos isip buhis. Pero ang Court of Tax Appeals 2 years ago, 2018, ni basura sa claim sa BIR. Unsay rason? Tungod dili kuno na pwede alang sa BIR nga mangiha og tax evasion unya ang ebidensya didto ra kuha sa showbiz item sa tabloid nga bandera. Di ba na dawaton sa korte? Dili na lang ta mo takol sa iyang history ni Krista Ranillo ug ni Aramina. Normal ra gyud kayo na alang sa mga naay kwarta nga mapulan basad usahay og dilata. Ikaduha, anha rak tingali kang mahugbag nakasa kung ang atong gikulukadidang niabot na naglima. Kung naakalay usa o duha, sus, papilabra na ni Manny Pacquiao, oy. Kayang level. Ang kontrobersyal ra gyud nga issue akong ma-recall kang Pacquiao, katong iyang statement may labot sa LGBT community. One time when he was asked about his thoughts on homosexuality sa usa ka interview sa TV5, ang tubag ni Pacquiao kay simple ra gyud. Walay mananap nga motorjak og kaparehas niya nga lalaki or kaparehas niya nga babae. Dili kuno na normal. So, abnormal ning mga LGBT. Kung buhaton na sa tao, aw mas grabe pa kuno siya kaysa mananap. May punto sad siya. Pero mula gina, dapat gitunta when you are into politics, kana bang mga extreme forms of religious beliefs should stay private and personal. Hilaw pag ginis Pacquiao sa iyang politika. Tanawa ra gud na ninyo kining mga veteranong politiko. Kung naa sila sa lugar sa mga ungo, aw magpaungo-ungo po dayon. Mut po na ang kang Manny Pacquiao. You don't have to express everything nga nasod si mong Now, if you're going to ask me whether qualified si Manny Pacquiao to be our next president, ang akong tubag is a sure yes. Able to read and write rabia ang requires constitution, ha? Now you know. I like that glove. It's my glove. So he uses his own glove winning. So Uhaw na sa ko. Murag kinahanglan na sa kong mo tumar sa ko ang lakto vital kay ako na gining gibuhat kada adlaw. Labi na gyud mga higala nga kada adlaw sad mag-usab-usab ang naong sa COVID. Karon naa na say bag-o kuno nga variant, na ay UK variant, na apay South African variant, bisag unsa na lang ni nga variant. So ang akong gibuhat, inom na lang kog Lactovital kay mo na lang ni akong panagang nga mulig-on ang akong immune system. Kay ug di maguni siya ligon, lagmit, madakin as ta mga kigalan, makahikap tag unsa, COVID na ta. So kuyaw kayo. So in the meantime, ato sa kunong sayron ug unsay mga update ron sa newsroom, atong pasudlon ang atong kauban nga si Super B. Super B, pasok! Mga balitang fake news. Hari na po sa itong mga balitang fake news lokal. Nagmalampuson ang Cebu City Police Office kun CCPO sa kampanya ni batok sa mga nag-PDA or public display of affection.
Garbo nga gipahibaw sa atong kapulisan nga sukad ilang gilusad ang kampanya Batok PDA, ubay-ubay na ang ilang mga napatay human nga nanlaban ang pipila ka managtrato nga masuko badlongon nga dili lagi maglabing-labing sa pampublikong lugar. Padayon nga gimonitor sa kapulisan diri Sugbo ang mga lugar nga pirming suruyan sa manag-uyab aron ilang masiguro nga malikayan ng panag-holding hands. Nausa sa mga nagunang rason nganong ni grabe ang tinagdanay sa COVID. Dako ang pasalamat ni EOC Supreme Leader Joel Garganira. Tamaong kalambuan. Bahad ni Garganira nga dili muundang ang taas nga kamot sa balaod aron na puuhon ang buot mo violate sa anti-public display of affection regulation. The law may be harsh, but it is the law. Og parayon sa atong mga balitang fake news, arita sa National. Mga kadagkuan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kon CBCP ni pagawazog ang mga bagong guidelines alang sa mga diboto. Ang maong guidelines nag-auhag nga mahimo nang ipaagi sa GCash o kwarta padala ang inyong mga donasyon karong umaabot nga Semana Santa. Mientras tanto, dili patanan sa ilang mga satellite branches ang gutugtan nga mga makapahigayon og santos nga misa. Dugang pa andam usabang simbang Katoliko ang mudawat og prinda alang sa tanan nga buot magpailis sa ilang alahas bugti sa kaluwasan nga idalit sa simbahan ngadto sa mga nagpenitensya karong Semana Santa. Sa putmutan-aw sa misa online, pwede rasad kamo mo-avail sa discount promo diha sa pay-per-view aron mas tinaw ang reception and no commercial break matag misa. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Mubalik ta ni Jason sa studio kaya nagtiwas siyang tanaw sa online misa. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Sakto rasad nga gibakwi ni Cebu City Councilor Raymond Garcia ang wa sa lugar niya nga resolusyon. Nga ilang patagaan ang ilar sang kaugalingon og 10,000 pesos isip bonus tungod kuno sa di mabangbang nilang service excellence. Wa gabae. Nagnihit na tingali bag lingkuranan ang Cebu City Hall karon kay sila na may niunay og alsa silang kaugalingong bangko. Limang ka anang magbuot-buot na lang sila bonus-bonus diha kay mga maayo kuno sila agi. Sakto ra gyud nga imong gi-withdraw Konsehal Garcia. Gawas nga COVID ron. Last January, ni gawas na biya sa balita ha? Nga hagbay rang na overtaken sa Mandawi ang Cebu City in terms of net worth. Base nagtuo pa mo nga superstar gihapon ng siyudad Sugbo. Matod pa sa COA, Commission on Audit, ang Mandawi asset is 32.16 billion pesos while ang iyang liabilities kay 1.6 billion pesos. So sa ato pa,
30 billion pesos ang iyahang net. Placing 5th or ikalima ang Mandawi in the top 10 richest cities. Cebu City, on the other hand, doon nalay asset nga 34 billion pesos. Unya, ang liability, pertinda ko 16 billion pesos. So ang atong net worth karon is only around 18 billion pesos. So ikaunom ang Dakbayan Sugbo. Unya, kuhaan pag itunta og bonus-bonus ni Raymond Garcia. Aw adto na kita sa ikapito ani. Mathematics ra maguning kinabuhi aso. So salamat sir nga naminaw ka sitwasyon. Kay kung ni-insister pa ka atong inyong bonus-bonus, nganong magsige pamantaan? So Sabado na sad nya sunod semana na sa ta mag-abot ani. Nya muuli sa kog sayuron mga kaigsunan. Kay nay nag-text na ko ron nga naa ako noy nagtagay og bakuna dito sa amoa. Ug dali-dali ko kay tagsaon ra gyud kay ni. Kalawan kay kog injection, mas may nang imnon. Di ba? Pero sa di pa ta malimot, palihog lang pwede mo nga mo like or mo share sa amo ang Facebook page. Pwede sa mo subscribe sa amo ang YouTube channel. Pwede sa mo nga mo search na mo diha sa Spotify o sa iTunes. I-type in ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Unya, kay naa naman sa ta sa end portion, mo feature gyapon mi sa ato ang mga local Bisaya artist. Atong paminaon ang ilang mga trabaho ug ang kanindot sa ilang mga musika. Okay? So daghang salamat sa inyong pagtamod sa amo ang programa. Salamat gyud kayo. Kita na sa ta sunod semana. Ay gyud kalimte, halang dun sibat hala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. That's not true, I told ya. I got these wounds and bruises all around my head. You got those marks and bruises all around your legs. I guess I'm wild, for you, baby. College was so fine, I ended up just to grind for old man who will pay for my name. I screamed my alias to target for the vision. Everyone was up for my pace. All I wanted was cash. Boys treated me like a bag of trash, and never ending type of bash. Around the school there ain't no hush. I've only two friends, my mom and dad, until the end. No one will care or to pretend for a brainless dirtbag to defend. I got these wounds and bruises all around my head. You got those marks and bruises
The Not So Late Show with Jason Monteclar.